May buntag sa inyong tanan, may adlaw, may udto, may hapon, o may gabi sa inyong tanan, akong mga kaigsuunan. June Boni July, aka Design Gamay, na napod kami mga kaigsuunan, pakipag-istorya karong adlaw. Today is Huwebes, ika-1 sa Agosto 2019. Alright, so magtuki-tuki na pud ta og para sa ato mga kabisayaan. Alright, so atong istoryahan karon ang kinabuhing Bukidnon. Okay? Ang kinabuhing dili pud siguro ingon nga uyamot kay dili man tanan nagatuyo sa bukid uyamot, di ba? Na may mga nagtuyo sa bukid nga adunahan, di ba? So istoryahan nato karon ang kinabuhing Bukidnon, ang kinabuhi sa probinsya. Okay, so in the future sa umaabot nga mga panahon, ato ang tagaan og higayon ang atong mga kaigsuunan gikan sa bukid nga mag-share sa ilang mga experiences, di ba? Ako mismo maka-share sa inyo kung unsa gyud kalisod ang kinabuhi sa bukid. Okay? Ako anang na-share sa inyo before na gikan mi sa Davao. Alright, tapos Davao City, kaya ako natawo sa Manuel Gianga, Tubok, Davao City. Tapos i-migrate ang ako ang ginikanan, kauban na kami nga yung mga anak padulong dito sa summer capital of Davao Province. Ang tawag ana is Maragusan. Ang kanang Maragusan, very progressive na siya nga municipality karon. O diha po ninyo makita ang pinakadakong bulak sa tibuok kalibutan, ang Rafflesia flower. Okay? Ang lugar po mga kaigsuunan adunay gasa sa nature. Kaya kinidaghan kayo siya og mga waterfalls, aduna po siya gasa sa mga cold springs o hot springs. Okay. So diha kami dako. We actually kami miabot sa lugar 1979. Okay? From 1979 hangtod 1996. Dito ko gapuyo 79 to 1996. 'Di ba? Pila ba ka tuig na? 20? 20 no? Mga 20 years. So kung 1980 hindi, dili. 17 years day, sorry. Okay, so 17 years ko gapuyo sa Maragusan. Pila pud ka tuig ko nituyo sa bukid. Tungod kay ang among panginabuhi dito sa bukid pod, aduna kami mga pananom. Susama sa kape, kakao, kapayas, gabi, adunay ni kamote, adunay karlang, adunay balanghoy, tanan nga mga lagutmon na ami kay mao man ay among ginataon. Nagtanom po mig mais ug mga sayote. Ang sayote di na nimo sa itanom kay matubo ra na siya. Mahulog ang iyang bunga, tapos mugamot, tapos matubo na po siya mamunga. Kay bisan pag imuhang puuhon, mubalik kag gihapon pero so as adunay mga bunga. So ang kinabuhi namo before sa bukid medyo lisod. Aduna pud may mga manok, haska naman daghanag manok. Alright? Pero kinahanglan pud nga mukayod para pud makapalit og asin, betsin, asukal ug mga bulad, mga inana, kinamos. No nang ginakaon before. Sawa namin sa manok because everyday na lang manok. Puro man manok amo ang buhi. So na kami mga baboy. In fact before nakahinumdum ko na mga Amerikano ni katkat sa bukid nagdala og mga canned goods. So among gibarter, among gipulihan og manok ang ilahang mga canned goods at kang lipaya namo kay without all the while ang pagkaon sa canned goods is ginakaon lang na sa mga dato. Yun ang kinabuhi before sa bukid.
So kamo mga kaigsuonon, kung aduna kamoy mga pwede i-share, 5 minutes lang ni ang ako ang ginabuhat para di kay taas. Nga ato na po turuhon ugma mga kaigsuonan ha, ang atong panag-istorya, atong istoryahan ang mga kinabuhing bukidnon. Okay? So nag-share na ko sa akong kinabuhi, not really that comprehensive. Ano lang siya, part lang sa akong journey. I hope madunggan pud ta mo sa inyong i-share puhon kaloyan sa Ginoo. Once again, kini ang inyong higala, June, born in July, aka Bisayan. Daghang salamat mga kaigsuonan, amping permi.